pressure area nga anaa karon sulod sa Philippine Area of Responsibility habig sa sidlakang bahin sa Eastern Visayas adunay kahigayunan nga mamahimong usa ka bagyo matud sa Pag-asa Visayas. Gani karong adlaw nabatyagan na ang epekto sa hinungaw sa LPA nunot sa halapad nga mga pag-uwan nga nasinati karon sa Kabisayan. Matud sa Pag-asa, kun mamahimo kining bagyo, pagatawagon kini og bagyong Auring kay kini maoy labing unang bagyo unya ning tuiga. Hinuon minus ang kahigayunan nga kini mo landfall sa bisan asang dapit sa nasod. Apan dili angayang mo kumpiyansa kay bisan kundi kini mo paduol sa kayutaan sa nasod, mohatod gihapon kini og kusog nga mga pag-uwan ug bawd sunod semana. Ilabi na kay mipasulabi usab karon sa kasadpang bahin sa nasod ang hanging habagat. So expected nato today, this weekend, natay mga occasional heavy rains o kusog na mga pag-ulan na delikado kini mga flash floods and landslide prone areas, ilabi na sa mga identified na mga highly vulnerable areas.